are going to the pool or the billiards hall. On the left side. Ciao! May napagaw na kong sister, oh. Kakaingon. Ano siya pa ingon? Adult. We will play the billiards. Ha? Dire, Likas. Saka nag-modeling pa siya, oh. Saan niya siya? Char. What do you call? Look at the outfit. Ah. Aha. Basta siya mukawas. Ay, dako ka siya damot. Idea. Nata sa Seawall sa Dhabi. Og naami nakitaan. Ug karon mga higalan nakitaan sa katawo man. Green sign na kailan ni Ana. Wala nag-study siya. Ako na diha. There. Asia restaurant and
La Carnita. Uy, may guy. Guy! Ikaw po dyan, big baklay. Nang lingkod mi, kay ikapoy mi. Ano man na, spontaneous. Nata ka ron. Pero makapiright man dahil lang music, so ato kaya po nag-iisan. Oh. Pwede naman ang pa kayo yan. Sa imong gown?